Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 19, giuluhan og kagawasan pinaagi kang Kristo. Ang atong teksto makita sa Galacia 5:1. Nagaingon dire, busa kinahanglan managbarog kamo nga malig-on ug ayaw na kamo pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Mga kapaglaom, sa sinugdanan gibutang sa Dios ang tao ilalom sa balaod, ingon nga pinakakinahanglanon kaay nga kondisyon sa iyang pagluntad. Ilalom siya sa Dios nung kagamhanan ug walay kagamhanan nga walay balaod. Ang Dios makagagahom sa tanan, makahibalo sa tanan ug walay pagkausab. Siya kanunay nagasubay sa tulid nga dalan. Ang iyang balaod kamatuoran, walay pagkausab. Walay katapusan nga kamatuoran. Ang iyang kalagdaan nasubay sa iyang mga kinaiyahan. Apan, ipakita ni Satanas ang bakak nga kahayag pinaagi sa pagbalitad sa kinaiya sa Dios o gipakita sa mga katawhan ang negatibo nga panghuna-huna mahitungod sa Dios nga tagahimo og balaod. Sa tibuok niya nga pagrebelyon, iyang gipakita nga ang Dios dili makatarunganon og diktador. Tungod sa sangputanan sa paglapas ni Adan, ang mga tagtawo nakalapas usab sa balaod o gibaligya ilalom sa sala. Gawas kung siya maginulsol ug makabig, siya mailalom sa pagkaulipon sa balaod ug mag-aalagad kang Satanas. Siya nahulog sa mga paglimbong sa kaaway ug nagasaksi batok sa mga lagda ni Jehova. Apan pinaagi sa hingpit nga pagtuman sa mga gisugo sa balaod, napamatarong ang tao. Pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo nga ang pagtuman mahimo. Ang tao mahimo nga makasabot sa pagkabalaan sa balaod. Mahimo nilang maamgo ang iyang gahom nga maoy tigpaila sa sala. Apan sila walay mahimo sa pagsukol sa gahom ni Satanas ug sa iyang panlimbong. Gawas kung ilang dawaton ang kapasayloan nga gihatag alang kanila. Pinaagi sa halad ni Kristo nga mao ang magtatabon sa sala nga maoy atong tigdala og pakig-usa sa Dios. Kaniadtong mutuo kang Kristo ug nagatuo sa iyang mga kasuguan, dili na ilalom sa pagkaulipon sa balaod sa Dios. Kay kadtong nagatuo ug nagatuman ang balaod sa Dios, dili balaod sa pagkaulipon kun dili kagawasan. Ang matag usa nga nagatuo kang Kristo, ang matag usa nga nagasalig sa mapanalipdon nga gamhom sa nabanhaw nga manluwas, nga nag-anto sa silot, nga gipahamtang sa malapason, ang matag usa nga musukol sa tentasyon ug sa taliwala sa daotan, nagakopya sa sumbanan, nga gipakita sa kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa pagtuo sa sakripisyo sa pagtubos ni Kristo, sila mahimong umalambit sa balaang kinaiyahan. Human nakaikya sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan, pinaagi sa kaibog. Ang matag usa nga pinaagi sa pagtuo nagatuman sa mga balaod sa Dios, makakabot ni anang kahimtang sa pagkawalay sala sama sa pagkinabuhi ni Adan sa wala pa siya makalapas. Kapaglaom, sa sinugdan, ang Dios naghatag og balaod sa tao kay maoy kondisyon sa pagkinabuhi. Siya na ilalom sa Dios nung kagamhanan kay walay kagamhanan nga walay balaod. Apan sa dihang gilapas ni Adan ang balaod, ang tanang katawan nahimong ulipon sa sala ug nag-alagad kang Satanas. Apan pinaagi sa pagtabon sa sala nga gihimo ni Kristo sa Kalbaryo, ang tanan nga mutuo kaniya ug sa iyang kasubuan dili na ilalom sa pagkaulipon sa balaod sa Dios. Kay alang sa tanan nga mutuo ug mutuman adunay kagawasan. Pinaagi kang Kristo, mahimo kita nga malambit anang dapit nga walay sala sama sa una sa dihang si Adan wala pa makalapas. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit, salamat sa kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala nga imong gihatag kanamo pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Salamat nga kung kami lamang magatuog magatuman sa gikinahanglan sa balaod,
kami pagamatarungon sa imong atubangan. Wala kami ikasarang, ikasukol sa gahom sa kaaway, apan pinaagi sa among paghiusa kang Kristo. Kami magmadinaogon. Among giampo ang imo kaming tabangan sa among pakiigbisog nga espirituhanon, aron kami magmadinaogon og andam maguban kanimo sa imong gingharian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.